Ayo! Lo! Lo! Oy, unsa man? Taas Tita Beauty diha, lo? Wa si Tita Beauty diri, oy. Unsa may tuyo ni mo niya? Kay paapilon ta nako ka mature. Si Tita Beauty ba sa pikas barangay? Mao ba? Papilon ni mo to nga, kaya bag atong sugoon. Samot nagkahangay bag ito mo kanta. Ang mga pagkatawag yatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir! Hoy, Gotodo, Kalabo, good morning ka natong tanan. Maayong paglanog-lanog, maayong buntag na pudusab ka natong tanan. Haniya na po kita magduyog, magpaminaw, magpanukad sa itong programa karong mga takna alas 5 G's na gyud. Kumusta ta ninyo? Ginaot nga okay pata sa all right diha karon. Pabati ta, of course, kini ang inyong DJ Mike Hiling. Okay po, dyan inyong gwapong tao ay lumping, ha? Kini sila mababaw, ha? Plaster na po tao, gumanuban tayo ng style niya, gadoy ka sa paglalong-lalong, ilabi niya sa pagpahimso, kanya ito, sinta, ha? I wanna say good morning guys, especially sa mga suking kabisyo my loves nato sayo kayo ng mata karon para manghikay, para mag luto o para magtrabaho sa iyo sa matuod nato. Hala sige kung bati ta og tuod man, kumusta ning uban ka nato diha karon ng ilang panglawas? Wala ba mo batiya og kaluya og uban pang mga balatian? Better magtumarta sa tuwang Calabo Plus Herbal Cup or Herbal Supplements. Daghan kayong mga benepisyo pwede ninyo matagamtaman. Tuod kining tulumanon gato nato sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic adunay isang cup nga Calabo Garlic, Lemongrass, Turmeric, Kuluyan, Dilaw, tawa-tawa ug banaba. Makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, null infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mapakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo ug sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas ginama sa Jesser Marketing. Tuod, we are live diri sa itong Facebook page, DJ Mike Kiling and Calabo Herbal Product Jesser Marketing a Facebook page. Like, share, follow. Dahil ka nato sa gihapon and pwede mo mag-order diha sa itong Facebook page sa Calabo Plus Herbal Product Jesser Marketing. Message lang mo. And likewise, dihay po sub sa itong text line 0917-509-5493. Pabati mong patimbaya ka nato karon ha. Aniya sa muna ang atoang resulta sa loto kagahapon minggawas sa Sortres Lotong Kombinasyones, mga kabisyo my love, sa alas 2 sa hapon 5-3-4 sa alas 5 sa hapon 5-4-7. Uy, kundulo 5-4-7 alas 9 kagabi 2-0-7 Aniya pod sa 2 p.m. or 2 digit alas 2 sa hapon mga kabisyo my love, so sweet ang resulta aniyang minggawas daytood ha. Minggawas dili puti, dili po pula, numero minggawas ha. Sa alas 2 sa hapon 29, 29, 29. Sa alas 5 sa hapon 4 og 27, 04 and 27. Sa alas 9 kagabi 12 og 17, 12 and 17. 6-digit result kagahapon sa alas 9. Size 0, 5, 0, 4, 0,
40 kabisyo my love. Sa mga na siya ang resulta sa tuang loto. Sortress 2-digit o 6-digit. Okay? So, aniya po ang resulta sa ato ang 658 Ultra Lotto 649 and 642. Okay, result 649 combination number 2, 43, 46, 37, 7 o 40. Okay, so balikon ko ha. 2, 43, 46, 37, 7, and 40. Okay, nga dunay premyo nga 40,547,125. 658 Ultra Lotto. Ano yung kombinasyon? 4, 23, 26, 36, 5 o 15. Okay? 4, 23, 26, 36, 5, and 15. Adunay premyo nga 156,821,760. 642 Lotto combination 41, 16, 36, 22, 24 o 37. Sabon ko 41, 16, 36, 22, 24 o 37. Adunay premyo nga 19,162,515. O kanang resulta sa tuang loto kagahapon. Congratulations mga wala pa nakadaog kay walay winner. Dapat ay chance ug makadaog gyud ani no. Balato dahil tuod ta diha ninyo. Sa gamay lang mga 1.5. Abisyo my love, so sweet. Niya po'y balita nato diri karon lulubaba. Ya sige, o siya mo niya. Giyawag sa Department of Education, Davao Region DepEd Davao ang mga ginikanan nga magpa-enroll sa ilang mga anak ug sayo kung mahimo alang sa school year 2023 to 2024 aron malikayan ang pagdasok atol sa panahon sa regular enrollment. Sagaran batasan sa mga Pinoy kay di pa sila magpa-enroll kung katapusan na. Diha pa magproseso. Will not avail the latitude provided kay dito ra sila sa katapusan nga adlaw. Tataw ni DepEd Davao spokesperson Hinilito Dodong Atilio atol sa paginabi kaniya sa telepono uban. So if that is the situation again, then that will be the problem kay magguot sila dito sa eskwelahan. Dugang ni Atilio. Ang gisulti ni Atilio nga sukad gisugdan nila ang ilang kampanya sa sayong enrollment niadtong Mayo 10. Gitaho nga dunay 138,976 enrollees sa tibuok rehiyon sukad Mayo 22, 2023 sa alas 2 sa hapon. Samtang ang sayong enrollment matapos tuod sa Hunyo 9, 2023. O gini kasgarang sakit sa mga Pinoy lulubaba no. Ulahin na magpa-enroll paghapit na bitaw mahuman tuod ang enrollment. Ganyi mo man kasagarang gi problema niya itong mga Pinoy. Aw niya itong bayaka pag naan niya. Ganyi hapit na bitaw. Kapalas niyang kuhan karon. SIM card registration. Sud bulan. Mahuman na po niya siya. Kaya na po niyang uban. Kaya siya ang atagan yung taas extension. Wala. Langan-langan po. Ay, cute. Tapos nyo to. Aniya po'y milagro na itabo. Diya dapita mga kabisyo sa sa kalugar sa Barangay Poblasyon 2 sa lungsod sa Banisilan, Cotabato Province. Tubig sapa, nausab ang kolor. Uy, so nahimo niya siya kuan, kolor sa ilim nun, kay daiban to na. Ayun tag nahimo ang tanyag tuba nyo. Gikay bulungang sa mga taga Barangay Poblasyon 2 sa lungsod sa Banisilan, Cotabato Province ang pagkausap sa kolor sa tubig sapa sa maong dapit ngadtong Lunes, Mayo 22. Matod sa nagpuyo dol sa sapa nga siya ang unang nakabantay nga nahimong color blue ang sapa. No? Ang mga opisyal sa barangay daling himo og pagsusi nga nasuta ang kausaban sa color sa tubig.
Nasugod sa ibabaw nga bahin sa sapa. Niabot ang tubig sa mga silingang umahan nga mas nakapabalaka sa mga mag-uuma. Nasayran sa di kagawad Kim Barotos nga dunay usa ka dakong drum nga gianod sa sapa. Ingon nga kini ang hinungdan sa bag-ong kolor sa tubig sa mismong sapa sa ilahang dapit. Nadiskubrihan ni Barotos nga usa ka lumulupyo sa ibabaw nga bahin nga sapa ang nanghugas og drum nga gisudlan og food coloring nga mo'y hinungdan nga ni asul ang tubig sa sapa. Napamasayri kung sa'y pang ipahamtang asilot sa maong mulupyo tungod sa nahitabo ilabi na nga naalarma ang katawhan sa lugar. Giingong gitaho das barangay ang insidente nga sa Municipal Environment Natural Resources aron matun-an ang interbensyon nga himuon og dili na masubli ang pagpasagad. Food coloring di ay to na nahitabo di ay. Color blue bitaw gito. Wala nang siyagkan ka ng tinaw nga tubig bitaw nga limpyo kay tanan. Diba? Tiyaw na. Kung siguro ang mga kanal himuan og butangan og coloring lulubaba, di na siguro siya hugaw tanahon. Limpyo na gid kay sa tanahon gud. Sige, og plus tarta sa itong panyaguban, may kiling. Duyog na ta sa paglanog-dayog, ilabi na sa ito ang sunod ng programa karon pero usam mo na niya, ha? Ayaw mong kalimot sa pagtumar sa ito ang Angelic C Vitamins para protektado o gimsog ang inyong panglawas. Ganya nga mukhaon, nindot pagkatulog inyom sa J. Angelic C with sodium ascorbate na vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins kaduna ay mga herbal concake, ha? Punyo sa mga minerales o mudipinsa sa imong kalawasan batok sa mga virus o bakterya. J. Angelic C with sodium ascorbate na siya, ha? Last time niya, ha? Yes, of course, absolutely. Aniya na ang aton drama special sa programang Hoy Gotono Kalabo. Na lang ko sa pangalang Danilo. Usa ka lover boy o usa ka minyo. Sa kadugayon ng panagpuyo na mo sa akong asawa. Hangtod garon, huwag yapon may nakabaton og sali kaugalingon na mong anak. Dugay ng gipangandoy. Labaw na siya kong asawang. Yung magkaanak mi. Ambot ba nganong wala mangyapon mi nagkaanak nga gibuhat manunta na mo ang tanan. Tanang advice sa doktor sa mga kaila. Aron magkabaton among kaugaling mo ang anak. Pero sa kaadlawan na manggulas og lulad na pang. Tungod siguro nga kanang nailip na nga akong asawa. Gusto na kayo siya nga magkaanak mi. Ana siya gingon nga pabor. Kagipangayo sa kuha. O garon inyong masayran ng tibok nga istorya. Dinhi nagsugod ang tanan.
Dok. Darling, ina si doktor nga. Unsa pagi? Madlok man ko, darling. Uy, basig man sa na po iisulti sa doktor. Dok. Doktor. Dok. Ukawa kinatulog ng doktor. Dok. Naparahon kayo na ako ni darling. Ayaw. Naparahon na lang ako ni kay ganihara Wala ta sige. Ganihara ta sige bukaw. Pakaw. Dok. Na. Agay! Dok. Ganiha pa may nagpaabot sa imong resulta, sir. Ay, dok ba? Kining, unsa man gyud, dok? Makaanak pa ka mi? Makaya pa ba ka ni pugo na iyang mga itlog? So far, Dok, unsa man gyud, Dok? Dok, alihog, dok. Unta, positive na po na imong isulti sa mga, dok. Kay katulas nga niyan himitinhi. Duwadaan may paglaom ato, dok, ba kay? Kaya ingon magud ka nga. Dili makaya. Pero, gibuhat pa yung mutanan pamaagi, dok, nga. Mong gisulti sa mga karon. Aron mahimong successful lang kining kuan, dok. Ang imong giingon. Basin di ay. Dok, unsa man, Dok? Please, dok. kanina sa laboratory, ako ang giuyog ang itlog sa imong bana. Oo niya. Oo, Ikaw ito naguyog, Dok. Ako ang giuyog kay natulog man ka. Ano yan, dok? Sa akong pahuyog, bugok na gyud ang itlog sa imong bana. Wala pag-asa, dok. Dili na mahimong... Pasensya na, misis. Wala na gyud tayo mahimo. Bugok na gyud na. Kumbaga sa balot pa, baho na siya. Unsa pa maagyan na, dok? Patalain na na unless nga magpabuntis ka sa laing lalaki. Sige na, bye na. Sige, ingon pasabot ni... Dok, nga magpabuntis ko sa laing lalaki. Dili, yaga-yaga na to niya, darling. Dili na hangayim, darling. Pero, Dili, murag, nindot po tayo yung advice, ha, ilom darling. diha, darling. Ayaw tawon, Darling, di ba, uso naman na karon nga kayo. Dili na uso. Di ba uso naman na karon sa ganun sa mga celebrity? Baka Darling, nang dili gani. magpakuan sila, one night stand lang. Kitang duha, ang Pero unsa man ito nga bubok naman ang imong itlog? O darling. ngayon pa ni doktor mo na siya balot nga pwede na ilabay. Darling, kitang duha ang may problema. Dili, ikaw lang na problema. Ikaw, kitang duha. Dili, Ikaw ako. ikaw. Ikaw lang. Matay mahimo nini. Bugok na ako. Ilan na dahil. Okay lang. Cake for everybody. There's a fruitcake for everyone. There are B-sides to every story. If you decide to have some fun, take a bite. It's alright. There's some brandy and star margarine to make it bright. Take a bite. It's alright. A little loving and some fruit to break. Life is a piece of cake. It's the season for being happy, but the reason is dead and gone. If the reason Darling, gitimplahan ta kog nakagapi nga kalabo herbal with guaca. Kalabo nga. Inuman niyo, oh. Salamat, darling. Katog na sa hangin, darling, no? Darling, Oh, darling. kining
Unsa may... Wala to sa kung una-una tong gingon ni doktor ba? Nga kining, why not, di ba nga? Testingan na to nga, mangitag og, Laing lalaki para magkaanak ka. Kay tungod baog ko. Darling. Mao ba na ang imong gusto nimong ipasabot? O sige rin. Sige rin. Sige. Siguro. Baog ka. O tinuod na, baog ka, darling. Pero ka nang... Ayaw balik-balik ka kay sakit ka na sa ako kasi ng imong gingon. Pero darling, di ba? Nindot to nga offer nga gingon ni doktor. Nga kining, mugamit o kining lang lalaki. Dili lagi. Para, Dili lagi. at least, di ba? Ako nga asawa ni mo. Dili lagi. Sa to nagyapon padulong ang bata. Mag-adapt na lang ta. Dili, darling. Mag-adapt ta kiri. Dili. Gusto ko nga, sa kuagigan ng bata. Darling. Gusto ko nga ako ang magbuntis, darling. Dili. Baka kasabutan na. Dili. Magpulo ka tuwig na ta nag-ipon no niya. Karoon lang na ito nahibalaan. Nga baog day ka. Nga karoon mangayo ko ni mo. Pabor? Darling, wa. Dili man lang ko ni mo mahatagag pabor ha, darling. Pasensya na, darling. Nahutan yung ka. Pag abot ni mo, nahutan yung ka. Saan ako lang? Busog manggod ang yabo niya itong panahon na nga wapa ka. Saan ako? Nahutan na ka ba? Wa na gud, di naman gud. Wa na matiti. Sino ka pamayot ka? Kataka ramang ka, oy. O sige na, mini mo lang ang yabo. Nangayabo ang tanan. Wa na'y matiti. Wa na'y sulod. O nang di ko kahatag og anak diha kanimo. Dili na mga yabo. Kung wala gina... Kataka lang ka diha, klaro ha, oy. Darling, please. Sa magkini. Kung love ko nimo, kaya ko nimo pagbigyan. Please, darling, gusto na kayo kong mag-anak, darling. Ako man lang, darling. Ako, maski ako gusto ko magkaanak. Please, tabangin ko. Gusto ka ako na lang imong anak. Nye, mama, nye. Darling, please. Sugti na lang ko ang mugamit taglayang lalaki. Mangita na din ha, balang ikaw ang mangita. Kaya mga kailan nimo, kada masaligan nimo nga dili ka taluhon. O sa kaadlaw lang, darling. O sa kagabi lang. Pahiram ng asawa mo. Darling. Ikaw ang pag-asa. Nasa'yo ang ligaya. Sa piling mo, sinta, limot ang pagdurusa. Madilim na kahapon, di ko na alintana. Dahil sa'yo, sinta, buhay ko ay nagbago. Og niyadong tungura manggulas. Ano man Wako'y mahimo. Kay gusto man kayo siya kong asawa. Grabe niyang hinangyo sa kuanga. Mahatagan siyang anak. Maski sakit. Apa na ko siyang gitugdan nga mangitaglaing lalaki. Maski huwag siya kong... Takong dughan. Tungod kay pinangga kay nako akong asawa. Daghang kog gipangitag pamaagi aron dili lang mahidayon ang katuyang plano. Apan wa nagpapugong. Og dinhi. Ang pag-ibig mo, ipaglalaban ko.
nakakita na yung kong lalaki. Nga pwede nga magkaanak ang ako ang asawa. Ay, kahuot ba sa akong dughan aning trabaho ha? Sakit. Ang imong asawa, lay na mo kabayo. Darling? Ganong nilakod taon ka? Asa ka? Nahadlok lang ko, darling. Nahadlok sa unsa, darling? Kasi kung makakita kong lalaki, dili na ko niya binlan. Ayaw pagsultigingon, anak, darling. Ayaw ka pala ka, wa pa kay salig na ko. Gibuhat na ko ni. Nato ni. Inumunsan ako ng kalabo nga. With Maka. Gibuhat na to ni darling. Para sa atong gusto nga magkaanak. Salamat kay darling ha. Pinangga juday ko nimo, love juday kay ko nimo kay. Patasingon ana. Mahumang kay mong gusto, darling. Oo, nga magkaanak ta. Para matawag ta nga usa ka buo nga pamilya, di ba? Ano na lang, darling. Naano ko yung nakita. Ha? Oh, kinsa imong nakita, darling? Kaila ba na ako? Naano ko yung nakita, darling. Kinsa? Nga pwede nga mamahimong mubuntis sa imo, ha? Huwag nanatay, anak. Kinsa na, darling? Akong angkol. Ha? Kinsa na angkol mo? Kol! Kol, eh! Kol! Darling, ay ano? Ano, tiguang ba na? Nindot pa na, darling, kay at least liwat lang yapon, liwat, darling. Kol! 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 Angkol! Darling! Kol! Ali, Kol! Kol! Ay, maayo. May gabi ninyo na pagmagawa na baway. Darling. Asa man eh? Darling, kana na lang, darling. Ako, angkol. Plahubog man na. Ano kabalo sa buhat. Gusto ba kayo ngulari atong mahimong anak? Kapalahubog? Pagdako? Dili man na, darling. I-train man na ito na, darling. I-train man na ito Kuya, na. Darling, dili man na siya. Dili man na siya gwapo. Darling. Di man na siya. Darling. Mao gina among kaliwat, darling. Di ko may mga gwapo, darling. Kapalo kung wala ka gwapo. Pero simutan po ni mo sa imong angkol nga dili. Asa mautan ni darling? Usama ka. Palahubog pa dyan kaayo. Yahan niya. Kung putot ka, mas putot pa ni sa imo ha. Asa man akong idulog ron be. Di ko madulog na, darling. Sige na. Di ko madulog na. Dili ko. Wala tayo mahimo, darling. Musukot, dili. Oo. Musukot kag sa dili. Kana na lang. Lang po, darling. Bangit na lang taglain, darling. Wala tayo lang choice, darling. Call! Pamili po, darling. Oy. Kanikol, money sa call, money call. Dili ko. Sabado. Dili lang ko. Darling! Hala ka na, darling! Dili ko! Kanang gwapo pagkaanak, darling! Dili ko, darling! Hindi ka na. Da da da
Chiri plok, chiri kok, wok kok, nok bong choy la, chiri kong koi la, bot chiki, bo bo chi cha, chiri kong tong na, bot chiki, chiri wong wong choy, churu kong kong loy, chi dang bo bo chi cha, chiri kong tong na, chiri churu yak kong kong o, bot chiki. Đờ con không nhật đờ con lo chỉ đang bo chỉ chẳng chỉ con lo đi bay bật chọc chỉ đi block chỉ đi cốc uống đờ cốc ngọc bong xoay là chỉ đi con coi lá bật chỉ đi con con là O yun naman mangkulasog lula dapag. Hastang lago talaga sa kong asawa. Kaya ano akong angkol manggid akong gipiling nga makadulog niya. Nga siya man do kapalahupog. Nga dili man daw to gwapo. Dili man daw to macho. Tapi po niya akong asawa papilian namili po din daw kadulog niya. Og padayon sa tong istorya manggulas. Diri ang sumpay. Nana ko diri dapita diri sa ginikanan sa akong asawa nga si Nora Honor. Mahadlok man ko eh. Manoktok ko. Murag hinay man wa kadungog. Inaya sa kong kamote, gusto ko na ko nabi kay hinay di kayo. Ayo! Inaya di pa, tuktoko na po na ako, be. Tuktoko na po na ako, be. Pwede na siguro to. Ayo! Mahingad lang. Ganong nagpakita mong karon din. Ah? Di pangita ni mo akong anak. Sigurado ko. Bless ko, ma. Bless. Akay. Wakay batasan? Ha? Anong na ba kay naong nga gipakita di nga rin sa kong sa mong gipuyan? Unsa kang klaseng? Ang plano na mo magkaanak. What ba? Unsa? Unsang klase kang pagkatao? Imong ipare pa nga kong anak sa imong uyuan? Nga pala hubog? Timingan pa yun nga hubog ka itong tawanan to? Unsa man kang... Wadi na dayon? Wadi na dayon? Wala na yun si mong... Agay. Kabalo ba kang pwede na kakasuhan? Ha? Ipadakop na ka kaya mong ipare pa nga akong anak. O siyang klase kang bana. Mama... Ingo na ng imong gusto. Mama Juby ba? Nga naman. Mama Juby. Ingo na naging ka desperado na imong... Mama Juby. Ay, sige mama na ko. Kagilood ko sa imo, matstiguang pamanggani ka na ko. Imong iring ba, nanilap na siyang plato. Kila para po itong plato rito, Mama Juby. Nga kong anak. Wala nagpakita nga rin. Ang imong anak kasi Nora Honor. Nilakaw na siya. Asa siya? Secret. Wapog ko kabaw.
Nagpalayo ang akong anak kay tungod. Tungod sa imong gibuhat. Grabing kasuko ang gibati sa akong anak karon. Apan, gibuhat na mo para lang nga magkaanak mi. Nangayog pabor ang akong anak. Apa nang imong gihatag? Ang gusto Ang imong angkol nga, di palahupo gayo? Gusto naman tana mo si DJ Manoy, di mo sa ganang kay tiguang niya, upaw-upaw yun. Kanya, kuhaan ka ng guard pag yun nga nag-duty sa campus radio. Si Marvin Jake Amuncio, di man po siya pod. Ginampun ako nga si Jason Gumi, di man po siya masugot. Munang, ako na lang gisurprise nga, ako na yung nalang uyuan akong gidala. Wakay batasan? Pasaylo ako, ma. Agay. Da. Palayo na de. O gayo nagbalik nga rin. Ayaw na siya muka nga akong anak. Dili na siya Isulti magpakita ka ang na ini ako mo. kung asa ang imong anak kasi Nora Honor. Secret lagi, o ko Sige na. kabala. Isulti ka. Ay, pamangganing ni Tex Gusto ko nga ma- siya. Makikistorya ko kang Nora Honor. Pala ka nila. Sige na, ma. Ma. Hirapan ako. Inuuto mo lang itong puso ko. Ang kapal naman ng iyong mukha, sa harapan ko pa ginawa. Iyakap mo siya, hinalikan mo siya. Ikaw pa ba yan na pangyari ito? Ayaw kong may kahati sa puso mo. Ang sabi mo, mahal mo siya. At sabi mo, kung mamimili ka, ang magwawagi sa puso mo ay siya. O na gyud nagpakita nga ang akong asawa. Maski ang iyang inahan, wapod ni Shorty ko nga siya padulong. Andod karon. Nalibog ko kung unsay nahimo na kong mali. Nga gihatag manuntan ako sa iyang pabor. Niingon siya nga mangitag lalaki para mag-anak siya. Akong gihatag ang akong angkol. Pero dili yun lagi siya siyang kong angkol kay maot daw na dili daw matyo. Wala hubog pagi daw. Duha manunta to akong gipilian mangkulas og lula dapat. Kay kung dili gani siya muuyon siya kong angkol. Gipilian pud na ako akong lolo. Basin daig musugot siya. Kay kung magpakita manggaling ang pag-usap ang akong asawa, ako niyang ingnon siya nga, pagpili lang nga rin. Kung akong angkol ba o nga akong lolo. Palihog tambagi ko ninyo mangkulas. Palihog tambagi ko ninyo mangkulas ug lula na pa. Kusa man akong buhaton. Kung musugot ba siya sa kong lolo? Nga siya nalimudulog sa kong asawa? O siya nalimudulog sa kong asawa? O magita na lang bakuglay? Dinhin na lang taman mangkulas? Danilo.
Inyong nadungog ang kaagi sa atuang letter sender halasige kabisyo my love sa unsa may inyo mahatag nga mga reaksyon, komento kabahin ni ana halasige padala lang mo sa inyohang mga pabati kanato sa gihapon ha, and likewise ang inyohang mga reaksyones ipatimbaya lang kanato na siya. Okay, and duyog ta padayon sa atuang paglanog-lanog ilabi na sa pagkahingsog kanato sa gihapon tuod no katong mga gusto mahimata sa kamatuoran. Og labaw na dili magluya. Daghang katagbuhaton karon mga pita. Kalabo Plus Herbal Coffee Original o Kalabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca. Kung adik kang makape, pilian ng kape nga healthy bisan diabetic, pwede kayo kaya papatamis ninyo adunay stevia extract mga kabisyo my loves. No, rich in antioxidant, rich in fiber, so ang pagpabawas sure nga delay. Kalabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, makabusog, makapaboost energy, makapaabtik sa pinuti ni pare. Okay? Ginama sa Jesser Marketing. Available sa Fast Pharmacy, Altura Small Generics Pharmacy ug sa tanang botika sa inyong lugar. Maayong buntag sa gihapon usab di ay labi na diha sa Kids 102.3 FM Bohol. Maayong buntag kaninyo Lion FM Barubo 106.9, 88.1 Lion FM Santo Tomas and Big Radio Bayugan. Good morning sa inyong tanan diha karon. Maayong paglanog-lanog ug hinaot nga nakamata na mog alive and awake. Exercise binat-binat sa ato mga kaunuran ug kabukugan. Gani, para di magluya-luya ba, kailisod kayo, kanyang maluya-luya tanya, tapos napati buhaton ka ron sa itang beauty. Audio kaon yung kang taman, bisan pag mukaon pakigdagan. No? Kaya kung nilak, basta. Diri na ta sa ito ang kaagi lulubaba, no? Nasairan sa drama, no? Doon sa may angay niyang buhaton, gibiyaan naman sa siyang asawa niya. Ako po yung asawa mo, biya ko, buwang mo siguro ka. Pero mas buwang po ito yung asawa po. Mo yung nagulaon niya. O niya tapos karo, wala ka yun sa lalaking iyang kasabot sa iyang banya, ming sibat. Kaya mo, pagpakugon mong diwa, pagbuyag mo Dahil mo, boton sa lalaki, at yung tilaw yan kaya niya, pagandam sa mga asawa, kaya mangita mo yung bibig yun. Kung gani makaplag to ni mo, masig-masyak ka, kay atong ikadlo ka ni mo, matinuod gito ba? Kaya dito na lang siya mangita o kalipay. Nga way sama, o labaw niya, pangandoy niya magkaanyak, anaan niya makabot sa laing lalaki. No? Nana siya ibibiboy. Pero at least ikaw, nana kay kagawasan, at anlikwa niya ka, anliklaw-tilaw niya ka. Hindi malaging itsura lagi po sa nimo po. Basig, matod pa niya, parihagin sila siya angkol niya, mga maas po kayo siya. Ano po, angkol po niyo mo yung gihatag po taon. Kuya Gibbs, mga kayo. Ubok pa dyan. Wala lang ka, Kuya P. Magiwa ka pa sa kakasyo, simong ugangan niyo mo. Buwang niyo siguro ka, ha? Iparip ni mo yung mga asawa ni mo si Mangkul. Mo yung si Mangkul ni kay ubog man to. Namanggoy lang yung paagi niya kanyang kitawag nga surrogate. Pagsabot, hindi niya kailangan makikhilawas. Okay, dugay kay proseso niya. No? Surrogate pasabot, diretso na mo niya kay mangayo ra ka og similya sa lalaking imuha makasabot. Sa kwan ba? Ito baka dito napita sa sperm bank. Nabay sperm bank sa Pilipinas? Sa napita, no? Subay lang mo dito niya. Tapos, pangayo mo similya nga pwedeng gamiton para ikaw magkanyak or magkwan tuod mo. Kanyang, mangita mo sa tawagan niya basta niya yung mga laing mga pragi posisyo. Gisulti yan, pasiguro mo niya sa doktor, di masiguro mo pataka-taka, magod-magod. Dapat yung doktor nga, kwan, hubog-hubog po siguro ito batata. Gani, tama bitaw, no? Dapat magpakonsulta sa mga yung mga alternatibong paagi, no? Kung gani hindi naging makaanak na yung mga ingana na buhaton or pwede mag-adapt. Pero na yung babae nga gusto gitpud sa dilulbaba nga sila hagin magikan. Sige, mag-antos kag siyam na buwan. Gusto gid ka, ha? Naiyahay. Pero bitaw, kalahira magitawang kayo kung di agad sa imo hagika, no? And mo na siya, mahalay lang kaayos tanan, so mo nang tigum-tiguman na lang gid siguro ninyo, at least namoy kagawasan sa pagkakaron nga wala kay mo'y daghang pang mga hunaw-naon o galamitan sa inyong pinasyal nga plano. Diba? Makatigom pa mo. Buta na to kung gusto mo
uterosexual ba na siya kanang insert ang sperm sa egg cell sa mismong babae, di ba? Surrogate kay something babae man na siya mga kabisyo, no? Ang babae mo'y baog, mao nang di makanak sa laing babae ibutang ang ang sperm, no, para dito sila dito mapurma ang bata. Oo, kay dahil mga komplikasyon siguro something sa usa ka babae, sa lalaki kay muna siya kanang murag sperm donation, insert ang sperm sa yaha, so something like that, no? Oo. Anyway, so mo to siya kabisyo my love so sweet ang atuang kaagi drama special karong adlaw sa adlaw Wednesday, Pizza 24 ni bulan sa Mayo tuig 2023. Wala tay kung oras, daghang salamat na lang sa inyong pagduyog sa pagpaminaw kanato basta hinumdumi sa gihapon sa kanunay, magpahimsog sa katuang kalawasan og tumarta sa ato ang Kalabo Plus Herbal Capsule. Kay dako kini siya tabang sa mga sakit. Inom og tumar sa Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic o sa Kalabo Plus Herbal Capsule with mangosteen. Apan mas epektibo mas maayo kini nimong ipares pag inom 3 times a day. Ipares lamang Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic o Kalabo Capsule with mangosteen ug wala kay angay kabalaka. Kay purong herbal kini, dili makadaot, aprobado sa FDA ug halal certified. Naibawan nga Kalabo leaves o oregano leaves makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks ug sa strokes. Katabang usab kini sa pag-energize ug rejuvenate sa body. Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism. O mga tabang usab sa pagprotektagin sa bacteria that can affect skin and gut. So katulang daghang salamat sa inyong pagduyog kanato kabisyo my love, sa imong kalimot sa always kanunay magtumar sa ato ang Kalabo Plus Herbal Capsule. Okay, padayon ta and tuod mayong morning sa gihapon labi na sa ubang kabisyo my loves nato diyang nagjogging-jogging, no, anagid nindot gyud kay nanto, nindot gyud kay nang inyong nahimo nga pagpaugnat sa inyong kaunuran ug kabukugan, di ba? Exercise tuwing umaga mao gina siyang makapa-boost sa tua aron mahimo natong uban pa natong mga buluhaton karong adlaw. Anyway, wa tay ng oras, daghang salamat sa inyong pagduyog kanato sa pagpaminaw. Sa sunod nga gayon ugma na pud usab samang takna 5 to 6 sa iyong kabuntagon diri sa programang Hoy Gotodo Kalabo, kauban akong ka-sparring partner. O kini po ang inyong gwapong Taraway Lumping. Kini si Lulu Baba sa ngalan po sa Jason Marketing, ang tigamag tigapod-apod sa produkto diri sa Kalabo Herbal Food Supplement. Yes, sir. Marketing. Yes, sir. Marketing. Yes, sir. Marketing.